Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya, kana. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Ang bot mo ipasabot, boss. Iapil na natos kardo niya tutulo. Usa pa di ay! Karon na, boss. Kalma. Purado ba di mo? Gusto kong mangunay ni anak. Ingon na kabugat ang iya sa, boss. Ang tarang traidor kinahanglang pangunayan ko. Ano ba ka Inkoy? Ano ko nga patay na siya? Bawaan ko natin kung sabos siya. Bitaw, boss. Pero kung gusto ka, sir, sugdan ko ng trabaho sa kardo. Daghan na kinakatraso tawanan ako. Sa una pag yung... Ayaw. Unyara. May mas importante. Unsa man, boss? Sabihan. Sige. Ibutang sa dito. Sa ibutan, sir. Sa pag-unlawak. Oo, sir. Nas 4 nas buntag. Sa iyo kining pamahawa, boss. Dili sila magpakita ng mga orasa. Unsay di magpakita, boss? Mapagad dili ingon nato. May oras sila. Iniglapas sa na-stress, magkahinay sabag ilang kusog. Busa di sila magpakita. Ay, arang. Di na kumahadlo ka ng isulting ni mo, sir. Itunaan ko sab sila. Ang ilang mga liho. Taran! Pagtuumagod sila nga di ko maapsa na ilang abilidad. Bisag unsa pa'y buhato ninyo, ako gihapon ang mudaog! Kana ang paniguro ko! Boss, kinsa man sila, boss? Nagkapapangutanan. Lagaw na! Kuha si Mia sa silda. Ibalhin sa mga udawa. Ang yawi, boss, naman ni mo. Tol. Sige. Siguro agad di kakababagan ni Cardo. Unhi siya. Pero ayaw pa siya. Ako siya. Kinahanglan ligon sa mga tubag. Karo.
Oo, boss. Klaro. Hoy! Bangun, Noy, bangun! Noy, Ricardo. Oo. Abling sila. Ayaw nga daghang pagutana, plihin ha. Ayaw pagsipyan sa imong lihok ha. Kasado na ang daan akong armas. Bungkag gayon. Barog diha. Abling sila. Ay, abling na di. Hawa na diha. Kini. Pasensya lang. Trabaho lang. Kinahanglang limpyo o guay sabit ang akong trabaho. Maong kinahanglang pahilumong Ricardo. Waki, wow! Noy, Ricardo! Nagkadugo ang iya mo! Di pa na siya mamatay niya na. Ambot lang ka kung trabaho o na siyang boss. Traidor siya. Nakitaan na mo ang suwat mo sa bulsa ni Ingoy. Malas ka lang. Di ikabot ang imong suwat. Hastas Ingoy. Og nahibaw na boss. Si Cardo na sab ang nagluib. Pero pwede mo siyang hangyoon. Sige. Tara. Ay, balhin ka sa mas komportableng lugar. Ayaw ka balaga, mas limpyo dito. Lihog na. Katol na rabang akong kamot, ha? Tingalig, makablitan ko noon yung katilyo. Sigurado ka? O paring Jess, makahasol lang ko ninyo din Tumanan ko si Paulo. Adto lang una ko sa safe house. Dili man ko gustong makadugang sa inyo mga kabalaka. Oo, bitaw sab. Tuwa man sab ang akong asawa. Mas maayong may kauban siya dito. Pre, ayaw ba pasagdi si Paulo, ha? Dili na kinahanglan musulti ka niya na. Tanaw-tanawa sab taon dito sa safe house ang akong misis, ha? Sulti siyang wasi ang kabalakan kang Raji. Oh, makaabot ka na. Pero dili na ko makakuyog pa dito. Ipahatod ko lang ikaw sa usa ka agent nga kauban namo. Ay, okay ra ko, pre. Mahimo manggani nga dili na lang ko nimo ipahatod. Musakay na lang kung di pasahero. Dili ka na mahimo. Peligro ang magpasaya-saya. Ni aras sa duol si Servando. Dakpan na ninyo siya, pre. Kinahanglang mahipos na ka ng tawhana. Mare, buhato na mo ang tanan. Iampo nga mo lampos ni. Salamat, Nay. Kung ako'y papilion, mas gusto kong niya sa dool. Pero kung makadugang ko sa imong mga kahasol, may pangadto na lang ko dito. Si Mama na nga. Tanaw-tanawa palihog. Ay, kabalaka, Raji. Ang anong dili ka man hinuon mo uban ako? Kinahanglan ko ni Paulo din, Hinang. Okay lang, May. Okay, good. Dito kabiyaan. Naibawa man sa kuba. Nga kung ako na ang magkinahanglan, di isa kunin mo biyaan. Hinaot ka mahimo ng normal ang kinabuhi na itong tanan, Raji. Mahitabo lang na bay kung mabilanggo na si Sir Servando de Diyos. Kung nianaga ni si Mayan, pahibaw abayadayon ko, ha? Ayaw in taon mininyo kalimti. Magkalawang ka, Nay. Natural. Ako ng kwarto. Magawas ko. Hoy. Kita kinahanglan magawas ka. Ari ka din. Ay mo kong resort ang imo kahintang ito. What if privacy? Dini, sarado ang tanan. Huwag ba kita? Dili ko din Gusto kong i-share niyo ang tanan nga ako, Mayan. Akong kwarto, akong bahandi, akong pagkatao. Dili! Taraw!
kung may ikatabang ang mga gustong mo tabang nimo. Aida! Paulino! Dali! Pakita ka mo! Karoon ang gusto ko mo pakita ka mo! Hain ka mo! Luya karoon ang inyong gahom, di ba? Di ba nga orasa? Hinay ang inyong gahom! Pero sige, paabuton ko ang kinakusga ninyo. Maghuwat ko ng lawaka. Aida! Paulino! Nahibaw kong ni Ramos palibot. Pakita! Kinsa gitawag mo? Kinsa ba? Ang imo mga unggagan. Kanunay kanilang gibantayan. Karoon gihagit ko sila. Tanaw doon kung may mahimo basta ng lawak na tingga. Aida! Paulino! Masagot ka na gipanulti mo. Nabuang ka naman tingali. Kamu ang mga hungog! Labi na si Paulino si Aida! Nagtuo silang matunto ko nila! Nagtuo silang mamatay ko sa kahadlong tungkol kay wak na sila mga lawas na mortal! Nagtuo silang di ko makasukot o immortal na sila! Pwes karon! Gihagit ikaw, Paulino! Aida! Pakita mo! Tanawan ninyo! Ang saon ko pagkunis-kunis ang kanuganan sa inyong umagat! Di ba? Kuskas ka na gihapon, ha? Tanawan ko karon! Asa tuto maglahutay mo! Huwag sa imong anak na naa sa iyong sabakan! Ayaw doon, Sir Servando! Bauran ko ikaw! Busog ako hapon sa kamatayon! Paulino, unsay buhaton ta? Tabangan ta siya. Musud ta niya nanuwag. Oh! Paulino! Dili ko makasudi ha! Oh, dili ko makalusot sa bungbong. Pero ano man, maglahos-lahos kita sa mga batong bongbong ng langop-ilawom sa Vilya. May alkontra. May gibutang sa bungbong. Usa na, Paulino! Aida! Anong huwag mo magpakita? Pasandan na ninyong mahog sa ako mga kamot ang inyong umagan, ha? Buhi siya! Paulino! Naaga na niya? Ano nagawas-gawas? Ganong dili man mo sud aron magtigi ta? Ganong dili man ako ilabay sama sa magibuhat sa ulan sa usalang kapaghuyo? Uy! Why, Invicto? Dili mo magsilbi. Nahibaw pa ka mo ganong wak ka mo'y mahimo? Tungod na gilibutan kilang napitang tingga na dili pa ka masot ang mga immortal na yung bayhon. Manas ka na bayan. Manas ka lang na way mahimo ang mga gwardyaw ng mga kagay. Oh. Usa to. Mian! Mian! Bay! Ngano ka, bay? Si Mian, nadungog ko ang iyang singgit. Wa man lagi. Si Mian ka to, namiligro siya, bay. Bay, nagdamgo ka na, sab. Di na sa imong mga ginikanan nga patay na. Karon si Mian na, sab. Uy. Kuan, nagdamgo ka kang Mian. Di ka nga kag na siya? Bakuya ang sulti! Bakuya! Bay, buhi ko. Mato ko, bay.
Ang gisulti! Oo. Gibakuy ko na ba? Gibakuy ko. Buhiin ako, please. Ay. Grabihan mo ba, oy? Di ba mong mamatay si Mian? Dili. Sorry na. Nakalit lang to na ako. Pero ayan tinuod. Ha? Gusto ka? Kasagaran nga magdamgo ko sa mga patay, dili sa mga buhi. Dili kini mahimo. Kinahanglan nga matawgan ko sa servando. Huwag ka magkapuya din doha. Ayaw, pagdoon ako. Ayaw. Ang akong cellphone. Hello. Si Paolo na, di ba? Si Paulo! Ang bina! Mian, hain ka mo! Hain ka mo! Mian, hain mo! Bina! Hayop ka! Ako ka tumanga! Ayaw si Mian! Mian! Mian, tumag ako! Hayop ka, servando! Paolo! Raji, usay ni tabo din, ha? Si Sir Servando? Hello? Ambe Hello? ka ng telepono. Hayop! Ambe! Hayop! Si servando, Ambe, Paulo! Makiksulti ko! ipaong na. Unsay gisulti, ha? Unsay gisulti? Ang hayop. Si Mian, di pa namas tumasan sa hayop. Hayop! Ang gungog, nawadas pa ito. Karoon, huwag na yung magkababag sa kupag-angko ni mo. Ang akong tukan. May nanos kong tukan. Relax ko. Unsay buhaton ta, Paulino. Kinahanglang tabangan ta ang atong umagad. Dili ko makasuod. Kinahanglang may mortal akong lawas aron makasuod. Pero kinahanglang abli ang galamhan sa maong lawas aron makasuod ko. Si Paulo. Tod, si Paulo. Pwede kong mugamit sa lawas. May talagsaon siyang abilidad. Dili ko maglisod sa pagsuod siyang lawas. Pero mamiligro siya. May mga hinagiban nga gamhanan nga gimontar nila sa matag agianan. Kinahanglan may mutabang aron makuha ka na diha. Si Cardo. Oh, bahala ka na kang Cardo, Aida. Magdali ko. Kuhaon ko si Paulo. Cardo. Ayaw ka. Magkinahanglan ko sa imong panabang. Aron katabangan ni Paulino si Mayan. Ayaw kahadlo, Carlo. Tabangi ko. Kuhaa ang mga gamhanan nga hinagiban nga ilang gibutang sa agianan. Aron makasud nga way peligro si Paulo. Pagdali! Samtang wa pa makalihok pag-usab si Servando. Sir Servando, naglingkod siya sa suok. Nagtapion siya ang dugan. Kiatake. Kinala mo ingkes pa din eh. Sir Servando! Narugitiyon mo na ako ang imong hinagiban! Ayaw!
Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ni sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.